Sa akong last nga video na ay nangutana, Pastor, di ba buhi man si Satan after 1,000 years? Gikan sa bottomless pit, unya mo sa kalibutan og manintal sa mga tao diadto og daghan iya matintal sama kabaga sa balas sa baybayon o tinuod. Ingon pa sa Revelation chapter 20 verse 7 and 8, when the 1,000 years are completed, Satan will be released from his prison and will come out to deceive the nations which are at the four corners of the earth, Gog and Magog. Si Gog, basin daw kuno mo na ang leader sa Magog. Ang Magog is ang people nga daghan kayo. To gather them together for the war. The number of them is like the sand of the seashore. Daghan kayo ang kontra kan Jesus ani nga time nga modapig sila kang Satan. Ma-deceive sila ni Satan. Ang pangutang na hain man kini sila gikan nganong ma-deceive man sila. Dili ba si Jesus Christ will come with all His saints na glorified na, perfect na ang body, perfect na ang mind, dili na magkasala. Ang tribulation saints is mabanhaw ang Old Testament saints is mabanhaw after sa 7 years tribulation. Musulod sa kingdom, ang evil people, wicked people i-judge na sa goat and sheep nga judgment after sa pagbalik ni Jesus. Now, kung wala na unbeliever nga mosulod sa kingdom, puros na gid believer, pulos na gid luwas. Nganong niabot man kining mga natintal sa yawa? Nganong ma-deceive man sila nga ang mosulod sa kingdom, tribulation saints, Old Testament saints, dayon ang church with all His saints nga mulugsong pa daw sa yuta. Kinsa man kini na-deceive ni Satan? Ato bag mao gini. Kadto bitaw mga tribulation saints nga nagremain silang buhi ba pag-abot sa judgment ni Jesus, goat and sheep judgment. Ang ilahang lawas, ingon ani gihapon, madunot gihapon. Grabe na mga tawhana, gikusok-kusok sila sa gubat, opresyon ni Antichrist, ni Satan, sa calamities, sigat nagpabilin nga buhi nga mga Kristohanon, tribulation nga mga saints, buhi pagyapon sila, nisulod sila sa kingdom, baga kayo sila. Baga po sila, no? Nations man, baga. I do not know kung sa kabaga. Now, kini sila nga mga sheep kunuhay, ingon ni Jesus, sheep man sila. Gato sila ka Jesus, save sila. Musulod sila sa kingdom nga ingana ilang lawas, no? Dili perfect body. Karon, pag reign nato og ni Jesus sa 1,000 years, kini sila nga mga saved people, mga anak kini sila. Ang ilahang mga anak, posible nga dili motuo sa ilahang sulti, dili magpailalom kang Jesus, kung dili mosupak kang Jesus. Bisag nakita na nila nga perfect ang reign ni Jesus, yet mosupak yapon sila kang Jesus. Now, kini sila mga tawhana mo baga, pero yung bagaan nila sama sila kabaga sa balas baybayon og inig-abot sa 1,000 ka tuig si Satan buhi ang gikan sa prison sa bottomless pit o pang-deceive ni Satan ang nations o kini sila mga tawhana nga wala gayod gabarog gasalig katuo kang Kristo Jesus. Kini mga tawhana ma-deceive ni Satan, ingon sila nga mao man rin ang tinuod, mao ni tinuod nga king, mao ni tinuod nga hari, no? Si Jesus speaking, libutan dahil nila ang siyudad ni Kristo Jesus. Kailang pilihon, pero ang kalayo gikan sa langit, musunog kanilang tanan. Now, mo itong tubag, no? Kanang mga deceive ni Satan, mo na sila ang mga anak sa mga tribulation saints nga buhi pa panahon sa judgment, sa goat and sheep judgment. Musulod sila, save sila, yet mag-multiply pa sila. Ang ilang mga anak, mao kadtong mas tintal ni Satan after sa 1,000 years. May na mao gani. Naagi mga tao nga bisag pakitaan naggugmag kaluoy sa Ginoo, dili gihapon mo saludar sa Ginoo. Bisag pakitaan na sa gahom sa Ginoo, di gyapon mo saludar sa Ginoo kay mosupak gid sila sa Ginoo. Kita nga soul winner, ayaw na og grabing pamugos. Kay basin dili gid sila pinili sa Ginoo. Mao magailang desisyon. O tanawa sa kalibog ka tuig nga pag reign ni Jesus Christ nga maayo kaayo, wa gisipyan bisan gamay, walay kurakot, walay linaw. Layo ra kay ning reign Duterte. Layo na kay ang reign ni kinsa ba na diha? Biden o bagka ni Putin. Perfect nga rule. Yet naagya po disobedient ka mga tao. So, daghan tag lesson nga ma-learn ani.
naay disobedience sa people nga dili cause sa government, kundi disobedient lagi ang tao. So, dili tanan ibasol nimo sa government kung ano nga atong gobyerno. Possible nga nga ang gobyerno kay mga tao nga nagpuyo diha mga gahi o gulo. So ko ako maestro kay nagbutang siya og kun diha kanang balaod ba sa iyahang paril nga bawal umihi dito. Pagkaugma, gisumpayan na iyang karatula. Bawal umihi dito. So boss, pwede malibang. Gahi gulo. So balik kita, bisan pag perfect na ang reign, perfect na ang mga governors, mga congressmen, ani nga time mo sa name na to sa 1,000 years. Pero naagi mga tao nga mosupak sa panggobernuhan. Busa ay katingala karon no? Bisan pag-unsa na kamaayo atong presidente sa Pilipinas nga ipuli si Pacquiao man na baka ambot may bas Pacquiao, ambot may bas si Duterte, ambot kinsay maay sa ila magkabalo. Kay har magayta kabalo no kung inighuman na sa ilang termino nga uy inga naman ni agi ay inga na dai sa di kay amo mga tao nga maayo sa permero pero katapusan di maayo na mag-ampo lang kita sa Ginoo kung kinsa mo daog nga presidente sa Pilipinas sunod halalan 2022. Pero mao ni bisan pag kinsay mo daog nga presidente sa halalan dili gyud na mahimo nga ma-perfect niya ang nasod. Kung si Duterte naman si sayop karon sa iyang administrasyon, di na ikatingala. Nakalitan to si Duterte pagkadaog niya, nakalitan ra to siya. Sunod sa unong kabulan, mawala ang mga droga. Kaingon siya may Maginoo ko. Later on, may Maginoo ko. Walay tao sa Pilipinas nga makapakgang sa kurakot sa tibuok Pilipinas. Walay tao sa Pilipinas nga makapakgang sa droga sa Pilipinas. Bisan pagpamatyo nimo naalang yapon na droga. Walay presidente nga makahatag og perfect nga kalinaw sa Pilipinas. Perfect nga tao sa Pilipinas. Mismo na magani ang presidente tingali usahay, naisayop gyapon dili ba? O balik kita, si Jesus gani bisan siya na ang presidente sa tibuok kalibutan. Then ang mga governors, ang mga kings sa matag nasod is kita perfect people. Yet nagya po disobedient children. So, I don't know kung sa may tabo sa 1,000 years. Wala tagbulon sa kakalindot ka na nga. Tuig ba? Ikaw ug ako nga Kristohanon, ingon ang Bible, we will become kings and priests of the Most High God. Itong basahon. Revelation chapter 20 verse 6, mao kanang time sa millennium. Blessed and holy is the one who has a part in the first resurrection. Over this, the second death has no power. But they will be priests of God and Christ, and will reign with Him for 1,000 years. We will reign with Christ for 1,000 years. So that means we will be kings. We will be priests of the Most High God aning a time. Perfect na atong life aning a time. Yet, naagya po disobedient. So mga katuntubag, no, mga anak sa mga save nga dili pag glorified body, katong mga ni save nga nisulod sa 1,000 years. Salamat sa paminaw, dalay ko ng Ginoo. God bless.